Nianang mga pamulunga, labing yung gigamit ang adlaw sa kahulugan sa paghukom. Sa dili pamuani ang Ginoo, kining atong panahon karon gitawag ni adlaw sa tawo. Kini niini muhukom ang tawo hangtod moabot ang Ginoo. Ngani do na tay tawanong pangagamhanan nga maoy nagdumala nato. Apan muabot ang panahon nga kining tawo panahon o adlaw sa tawo. Matapos kini ug pulihan kini sa adlaw sa Dios. Ang unang Korinto 4:3 nagingon, apan alam nako gamay na kaayo kanang butanga nga susihon ko ninyo. Ug sa adlaw ba sa tawo, wala man gani ko magsusi sa akong kaugalingon. Busay gala mga igsoon, makaanggo ginuntata nga kining adlaw, kining mga panahon diin naata karon mao ni ang adlaw sa tawo. Unya, adlaw sa Ginoo sa dayon kini nga magsugod sa parusiya o presensya sa atong Ginoo. Ngani sa Griego ang parusiya nagpasabot og presensya. Ang pag-abot ni Kristo, mga igala, mga igsoon, mao man ang presensya niya uban sa iyang katawhan. Magsugod kining presensyaha o parusiya sa paglalim sa batang lalaki sa Bugna Kapitulo 12 versikulo 5 o sa paglalim sa mga unang bunga sa Bugna Kapitulo 14 1 o 4 o matapos ang pagtungha niya sa yuta uban sa mga balaan o niana dayon sa panahon sa iyang parusiya may tabo na ang dakong kasakitan.